Diyan na ta sa bukid. Nya. Atong dala di ara. Tite. Tite. Ay ko gawhaga toy. Ay baka dani oh. Ang amo baka to ara dito sa ilahan ni Utik. Amo ra siguro tong kuhaon puhon-puhon kay nagbalik-balik naman sa diri ang sagbot. Nangabuhi-buhi na pud ang sagbot diawat sa niagi nga nangamatay ang mga sagbot. Diara ang atong for mango float. Magtinda ta sa mango float. Diri ko nag-agi kay mobalik naman ko unya pag tugbong. Nya dani di jud ko pasalig dani nga mo padagan kay murag lain ang dalan na murag mapanpan ang yuta basin ug pag kuan sa ligid ma-slide ang ligid kay kapanpan man ang yuta. Titoy. Titoy. Asa man si Mario Titoy? Si Mario. Aman si Sherwin Titoy. Asa man si Sherwin? Ha, naara si Sherwin wala. Asa si Sherwin? Agoy. Agoy. Naman ni dani nagidahigda ni si Mario di ay. Okay. Usay magluto sudan. Nag-unon ka? Ta panyo to tata. Mana ko am-am. Agoy human ako am-am. Mana ko am-am. Ta. Tawa nila man ho. Ta kay maghimo ta daning minggo pulot. Halina. Agoy nag-agasa malaging tubig lagi. Napuno na ang tubig wala pa. Oh. Ako ni daning gisalip dan kay. At panulod ang tiro. Nya. Mapita-pita ni usahay ra ba nga ag-uwan. Pita. Alisa. Pas. Kay palyuto ta. Tara. Grabe ka igang. Igang jud ka isa nga tanan. Napagikay na kay kaunta. Kaon ka mangga? Kuya uwan. Sige na. Pagikay na. Ha? Ang baka ni? Nanganak man yan. Nanganak ko ano. Unsay nanganak? Nanganak. Sukot. Kang Jimbo baka kang hami. Unya, Yan na kami. nag-ihaw nila. Digya. Itabok. Gismil. Jismil tanan. Namatay lugar ang baka? Ay, sayang. Kang Jimbo katong itom? Huwag ko kayo. Mama. Ago, ma. Sige na, ma. Diara. Ang akong i-mango float karon diara. Murag napulo ni kabuk ang mga kuandani. Amot og napulo baka kuan kana ang sudlanan ang ma kuandani kay katong miagi nalimot ko og pila. Diara ato ipakita sa inyo ha. Kung pila ba jud dani ang ma kuan. Nay mangga dani oh, ali dani. Kani delikado sa ni siya kung madurog-durog kay kung madurog-durog ni siya na damage na sa pahinayon sa nang nato kay kuan. Master ko maghimo dani mango float. Mango float or salad. Darang niya plato mo. Ano plato? Nang maabot ba niya plato? Ay, mao na ya plato. Ay, plato. Pilap-pilap nito dito mo. Nagunsa? Pilap-pilap. Tilap-tilap ang. Okay. Uy. Abay ko ito man. Diara ang condense. Napamantoy condense na to no. Kaya kung kita og magkulang ang condense. Napamay condense pod. Iya mo tumama. Ganahan ko sa kuan mango float nga basa-basa. Basa siya niya. Nagpalit ko reserva dani. Kay kung kintahay og mag kulang kay kanina pulo ra man siya kabuok. Kung kintahay magkulang na atay magamit dayon. Nga, di ay mangga, tag 150 ang mangga abot og okay pa ba ni siya? Kay dato mga niagi kay 180 ang mangga, 210. Grabe. Pero na kuan na ba ni siya pod kana ang panit ra niya ang nagkunot pero ang suludan ni wala nagkunot. Ay, ginaot ko.
Jadi apa mangga. Di ara kauna ni isa ka mangga o kay kuan man siya. Ha? Ara man to isa ka mangga diha gikaon ani mo. Uy, gikaon na diha nimo. Oh, hibusa na silupin kay dako kay ni katabang ang silupin kung kuan. Daw kanang kuan ikubag. Kay usahay magana si Mother Earth diri magdala-dala na siya sa ikubag. Kung sa iyang dalahon diri sudlan. Pwede ka na yung truman. Nagpahit kay isa kay para na extra di ta mahutdan. May mangga pagkaon na sa mangga oh. Buklaw. O napay mangga, napay kani. Maura man ni ang ingredients niya sa mango float. Di na nato utangan sa kuan, mayonnaise. Huy, grabe ka igang. Pagukad bi. Kay kaunta. Pagukad bi kaunta. Sa may imong gisudan. Nami mga sudan ni Mario diri, Mario Sherwin. Dili ka balakan kinaay sudan niya. Oh, very good. Lamig kaayo ang sudan ni Mario. Mga tao na. Ni Mario. Nya diri na apay kuan. Wala ni mo luto ang kuan, longganisa. Ang longganisa? Wow. Kari sa kanon. Yang po. Dili ka kaon? Agoy. Di siya kaon. Busog na si Mario. Kani mo ikuan. Kani dili ni ikahit ni mo ning kuan ha, kani kutsara, kinanglan kanang plastic nga luwag kay para dili na magaras Yan na mga. ang kuan. Rice cooker nato. Ung sakto ra na. Kamera kong kaunon. Panitik ha ning pinya. Ano ba kay? Ha? Pliti di, di. Ay, ayaw na lang. Kaya di ko kaon. Kanina lang ako avocado. Ay, nadaot ang avocado. Ikaw Sayang. ni ma? Pero pwede ka siguro na. Ha? Ha? Ikaw ni? Di na hugaw. Ha? Hugaw na amo na akong gisayo na kagani ha. Lamangaon na dayon ta. Kay lami kaayo ang atong food station. Giigan ko kay nagjakita man sad ko eh. Sige lang kay maligo man sad ko karon. Maligo ko karon after na ko maligo. Ay, kumaw. Mag-upload na sa dayon ko. Napa mo ko video na ni editon. So thank you guys ha. Mga unsa ta kay ganahan ko magtinidor for this kuan. Ngayon magtinidor ta. Diba plaster? Kuha ang naos bayot. Naon. Ay! Ay! Ay, ako di. Wala din na karon pa din na gas ang tubig di ay. Ambay na gusto na. Ha? Ambay na gusto na. Diba ka na sa idag ma? Tama. Sabado pa man sa glakaw. Ali sa dani di. Betay sa ni sabaw pali kaw. Mama. Awal ko. Maon ta. Ika. Huy, pila naman lang di ay ni kabaso ang ingani di ay. Wow. Thank you. Mama. Pipi ko. Pagkaligo dana, pagkuan dala kay kaliguan ka na ko karon ha. Hindi ko kaligo ha. Karon magkaligo ta karon. Pahuway ko, pahuman ako kaon magpahuway ko ay hadin ko maligo. Kaliguan ako ni si Juan Mario. Ngaon ta. Naayos sa nga ang timpla ni Mario, grabe ka aslum. Napasuka dahil, may payo na sa suka. Napasari pa sa mangil ay paglakaw kaya napatay kuan karon trabaho. Ay lagi lakaw lagi. Hindi. Kasi na kuan mo gate.
Lami. Pag ingani maguna sud andagan kay atong kaon kanon makagana mo kaayo. Kaon inunan. Nag-unig na pong baktin o. Ingani. Ang katong isa ka baktin nga dito sa kang Auntie Inday. Gikuha naman. Pero wala na ako gidala dinhi. Dito na lang nako to ibutang. Gihatag na lang nako dito ila ni mama. Para mo'y buhay o nila para sa pista nila. Nya ang ako din sana ra isa dana. Nya kuan nga ang dapat mong kuikuaunon din isa kang ang kulidli isa kabaktin. Nya magdugang na lang sa dayon ko pohon. Then manganak man pud lang nililin baboy. Tulo baya to ka kuan didto. Mga nakay. Naglugong-lugong o. Basing mag uwan ni karon day. Mag-unsa na lang. Dandog na sa damagyanan. Pero mas lang sa kadanlog. Hindi ta magpadaog kay. Ano lang ang upload. Gibahugan ni iro. Agoy. Pagtarong. May ginang always remind. Para dili luoy ang mga buhion. Kaya namatay na ba ang kuan? Tulog ka itoy. Busog na. Aw. Solve na ang panyugto. With tubig din nga malamig kay dali mo iinom sa tubig kung langka sa paminaw. Gracias sa Diyos. Busog na. Nya. Ato ning. Hala, wala ka ng hugas dahil sa imong kilan-an di ay? Wala pa ka ng hugas? Hugasan dahil hindi mo dani. Hala, mintras na tubig. Ha? Kaning ref, hinayon gini siya. Pag abli, dili kay agbugnos-bugnuson. Kinahanglan ang mga gamit, ampingan. Kay para mulungtad og dugay. Ganahan ta mo kaon-kaon og kindi. Naay kindi. Kaning chocolate, dili kindi. Gana na siya. Kani mga palaman ni siya. Palaman sa margarine. Kani gikan man kang kuan og hatag man nililin from Madam Pinay Beauty. Kani kay kuan peanut butter. Mara nang sul sa atong ref. Nya karon pahoy-pahoy sa tagamay. Then pagka taon-taon unya maligo ko and after maligo mag-upload na sa dayon ko sa video kay naan mo ko yung na-edit tani nga video. So mag-upload na sa rin ko dito ila ni Lilin. Nya, mao na to guys. Daghan salamat sa inyong tanan sa mga suportan nyo sa amin ni Mario, sa amin ni Sherwin. Thank you so much. Igo-igo sad nga mapuno to ang tab. Dili ini niya agsiraduan ang putahan. So thank you guys and I love you all guys. Bye.